Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa taknang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi nga may makapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermohilis Macarayo, mga panghinaot nga nagpagpaluna na kamustag sa tagsa niyong mga lingkuranan. Uban sab siyang tagsa ka mga reduces aron sa ingon niya na may magamit ni hiyon karon sa pagtur sa mga kamaturan ng puro lamang mga nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga mga pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulmanon, mabati ninyo din sa Power Radio, matag alas 7 kita sa gabi, mulong tanang to sa alas 8 sa kagabion. O sa way kurat, Radio FM sa Balingasag, mabati usab. Magsugod alas 8, mulong tanang to sa alas 9 sa kagabion. O sa Radio Ultra, mabati ka na, matag alas 10 buntag, paingon sa alas 11 sa kabuntagon. O sa Dixki o RPN, mabati usab, alas 12, paingon sa launa sa kapunon. O sa Visayas area, mabati usab sa DYLA, alas 11 hangtod alas 12 og ipangmusta nato ang mga kauban nga mga ministro dia Brother Cesar Patio ug Brother Samuel Montemayor Buwot Panta ingon man sa Dennis Gonzales atong gipangmusta sila. Sa tanang mga ministro karon nga nagapatalingog nga nas PBCM compound ug sa ato Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio man sa kang Brother Juan Ronilo Mangalos o Trinity Librico o ang Brother Kanyaman ug ingon masab Robert Consad atong gipangmusta usab. Og dinhi sa Mindanao ug sa Visayas area aduna kitay 25 ka mga istasyon din ana ang programa sa PBC mga langitong lamdag sa kinabuhi. Ug ninihigyo na karon ikauban pa nato ang uban pa ka mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kahigalan mga kaigsunan kini usab si Brother Jiggy Macarayo kay uban sa pagtuon sa motoran aron ang miyato diya kaninyo. Aron dili sa paglangay hatag ko pangamo sa uban pa mga ministro. Sa gyapon mga igsoon kaninyo karon nakikuban ni mga lista Brother Ronaldo Pipe. Kung mga may dito nga mga pagpanibaya sa tanan nga mga nagpangyaw karon kumusta. Hinaut nga kamo mga igsoon ana karon sa maayo nga pagka butang uban ang kapiskay o kabaskog sa matag usa sa panglawas og sa tanan usab nga mga nagtan-aw via Facebook og sa YouTube kumusta kaninyo mga igsoon og sa tanan usab nga mga sponsors diin kanunay nga nagmakugihon sa pagsuporta nining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi tungod sa inyong mga pagtabang kami nagpadayon sa maong gimbuhaton og sa usab sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kumusta usab sa iyang kapikas Madam Gaga ug usab sa akong pamilya diha sa PBCM compound ug sa tanan nga mga igsoon ug paminaw sa nagadayang dapit kutob sa maabot sa gikusgon ning atong sibihan Power Radio 97.9 kumusta na lamang kanyong tanan ug aron sa pagpadayon sa paghisgot sa tima ihatag ko mo sa mga igsoon magpaila. Kamusta kaninyo mga kagilaan ug kaigsunan kini sab si Brother Romira Macamos. Katambayayong sab karon sa pagatuod kaninyo sa kamaturan aron makapadangat ngadto sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang sa pagka-ministro. Kumusta kaninyo mga galan mga igsunan yung alagad ang inan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga may usa nga makiguban ni takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermohilis Macarayo sa pagisgot sa tima. Sa dili pa tamo adto sa unahan, pasalamatan nato ang mga nagsuportar sa atong programa dinhi sa Power Radio Villanueva kay nagapadayon kita sa pagprograma. Og nagpasalamat usab kita karon sa naglantaw sa Facebook karon og sa YouTube diha sa dapit sa Cotabato. Din atong Pizza 26 diha taog na bagang duot sa mga tao ang atong gikatubang og silang tanan nga kabig diri sa PBCM. Busa gipangmusta nato ang tanang bagang duot sa PBCM nga bag-ong na membro. Din idawat sa pagampo sa pagtulon ang PBCM uban na atubang nat ug ato sab nga gikuan nga niadtong higayuna diin sa didto ta dunay niadto kanato og makigsiring og nahulog og debate og niadtong panahona mao gyapon nga wala padayon tungod kay naa sa mata nga ilakaw og kana nga atong kuan nga si Master naguban kanato kanunay din naa sa kuan og daghang mga nakabig nato sa pagtulon ang PBCM nga ato pong gipaabot nga sila umaanhin na po diri sa PBCM compound. Og nagpasalamat ang dako sa ilang mainiton nga pagdawat og sa ilang pagdapit din na nanginahanglan sila ni atong mga panahona din wala ta kuan ingon adto nga kabaga sa tawo og ingon man adto kabaga pud nga nadawat sa pagampo sa pagtulon ang PBCM tungod sa atong buluhaton nga misyon di naa na ang pagpanambal ug ingon man ka mao na ni ang isugo ni Master nga mao ang tawag ni Master sa tanan nga mga kaigsuonan di naa pa sa gawas nga matud pa ni Master daghan pa kog mga tawo sa gawas nga wala pa moabot diri.
So, subo na to, mainito na mo, nga kamo nga naglantaw sa Facebook karon o sa YouTube, diha dapit sa Cotabato. Si Master magauban kanunay kaninyo og hangtod sa inyong pag-abot dinhi sa PBCM compound, meaning pipila ka mga bulan nga umabot. O sa dili pa, sa gikaingon nato nga niadtong mga panahon na din, gikatubang nato sila og doon na po'y nisuway sa pag-adto dito nga niadto ging panahon na atol nga naa diha ang katubang nato ang mga nangakabig sa PBCM. Nahitabo pod nga ang sharing ang giingon nila og nahulog og binayluay sa rason og nahulog sa debate niadtong mga panahon na. Og niini karong higayuna ang atong pagaisgutan. Gikasaad man nato nga human nga si Mitchell Bendilio doon na siya mga isyong gibuhian kanato ato mang giingon nga binakbakay kana sa sa rason mo ni giingon ibahin na lang nato ang atong panahon tungod sa mga kaigsuonan uban nga unsa gyud ang kasiguruhan nato dinhi sa pagtulon ang PBCM ngano nga aduna may daghang makabig pa sa pagtulon ang PBCM ngano man tungod kana sa hinungdan nga dakong buluhaton diin gisangon nga nalatid sa Biblia diin buluhaton sa pagwali o pagmantala sa Espiritu Santo ngano kana may atong hisgutan. Kaya kung atong hisgutan kanunay, entertainon nato si Mitchell Bendilio, muna giingon, huwato na lang, nining atong kaatbang. Huwato na lang nato atong kaatbang. Kapila man ta, magbula-bula sa baba sa pag-istorya. Ang nagsulti, bisan ning kaatbang nato, wala pa ni kasiguruhan diin siya, mo asa gidadon inig abot sa tukmang panahon. Mahatagan ba gyud ang kaluwasan ang mga tao nga nisunod. Ingon ana ra nga sistema. Usa kung ato kan maghuwat na lang tas tukmang panahon total ang tanang mga pagtulunan ug ang tanan nga mga nagbuhat og naningkamot nga nagamit sa Biblia moabot magid ang panahon nga sila moabot magyud ang panahon nga sila mahitabo nga moatubang kita ni anang dakong kasakitan nga ani atubangon nato din sa tibuok kalibutan nga gipanagna na daan sa Biblia ug ni anang panahon na masulayan na unya sa kada isa ug ang atong pagtulon na pasakupan tinuod ba diha pod masulayan sa tanang mga nangakabig diri sa PBCM sama sa atong nadtuan dito tungod sa buluhatong pagpanambal o tungod sa atong buluhaton nga isip kita misyonaryo din atong giadto ang mga anaa nang ginahanglan o anaa nidawat pod sila nagpasalamat tagdako nga sila midawat sa mga pagampo sa PBC mo ingon si Mitchell Bendilio nagkagamay ang mga tao mo giingon makita raon niya inigabot sa panahon kung ang pagdihapon masukod ang mga bagong nidawat sa nagpasakop sa PBCM ug unsa po diay ang ilahapong napasakupan. Ang tanang tao matubang rata didto sa pag-abot sa tukmang panahon diha nato masukod sa kada isa og ang atong napasakupan tinuod bagdili. Kay dunay sukdanan nga gipaabot nga gilatid nga naa diha sa balaang kasulatan. Unang-una ang pagpangalagad sa dapit sa Espiritu Santo dakong kalambigitan. Daan pa sa panahon pa sa kang Juan nga Bautista gisulti na nadaan ang bahin sa Espiritu Santo din ang gisulti niya unsay gisulti ni Juan Bautista kung atong basahon sa Biblia Brad Jiggy unsay gisulti dia ni Juan Bautista Ato lang basahon sa Lucas kapitulo 3 bersikulo 16. Si Juan mitubag kanilang tanan kaninyo nagabautismo ako sa tubig apan adunay umalabot nga labi pang gamhanan kay kanako nga bisan pagani sa higot sa iyang mga sapin dili ako tako sa paghubad kaninyo ang iyang igabautismo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Busa sa nakasulat sa balang kasulatan dunay diay giingon ni Juan Bautista nga dunay mosunod kaniya kay siya nagbautismo man lang sa tubig alang sa pasayloan sa sala pero doon na pay mosunod kaniya nga labi pang gamhanan kay kaniya nga bisan sa sapin sa tiil ato mosunod kaniya dili siya takos paghubad ang igabautismo ato mao ang Espiritu Santo ug kalayo sa dili pata nato hisgutan ngadto sa unahan unsa ang bautismo ug unsa ang kanang kalayo mo ni giingon nga ato sang susyon kung kinsa ang mosunod sa atong Ginoong Hesukristo nga maoy mo bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Kinsa baning mosunod kang Juan nga Bautista Brad Hernan kung atong susyon ang Biblia? Basahon ta lang Brad Makarayo ang Juan kapitulo 1 bersikulo 29 hangtod sa 33 ang atong pagabasahon. Og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpaingon kaniya og siya miingon tan-awa mao kana ang kordero sa Dios nga magakuha sa sala sa kalibutan mao kana siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon. Sunod kanako mao niyang usa ka tawo nga gikapahimutang na una kanako kay siya una pa man kanako unahan kanako una kanako 31 ug ako gayod gani wala man masayod kaniya. Mao lamang nga mianhi ako
nga nga nagpangbautismo sa tubig aron ikapadayag siya ngadto sa Israel. 32. Si Juan nagpanghimatuod nga nag-ingon, nakita ko ang espiritu nga mikunsad ingon sa salampati gikan sa langit ug kini nagpabilin diha kaniya. 33. Ako gayud wala masayod kaniya apan siya nga nagsugo kanako sa pagbautismo sa tubig mingon kanako siya imong makita nga pagakunsaran ug pagapuy-an sa espiritu mao kana siya ang magpangbautismo diha sa espiritu. Busa, magpangbautismo diha sa Espiritu Santo. Busa, dito sa Lucas 3:16, ang igabautismo sa mosunod ni Juan nga Bautista, mao kadto ang iyang ibautismo sa mosunod ni Juan Bautista, mao kadto ang Espiritu Santo kalayo. Lucas 3 versikulo 16. Kung kinsa ang mosunod niya, mao nang giingon sa versikulo 29 sa pagkasunod nga adlaw nakita niya si Jesus nga nagpaingon kaniya. Ingon siya, mao kana siyang giingon ko nga muani sunod kanako. Sa ato pa, siya mao ang gisgutan ni Juan Bautista nga muanhi nga mosunod ni Juan Bautista ang atong Ginoong Kristo nga pagakunsaran sa espiritu. Kinsa kining mikunsad nga espiritu diha sa atong Ginoong Kristo sa Biblia, Brad Jisrael, kung atong susyon ang nakasulat sa Biblia. Diha ni pahiluna kang Kristo nga mikunsad ang espiritu. Kinsa kining espiritu? Atong basahon Brad Macarayo diri sa nakasulat sa Mateo kapitulo 3 versikulo 16 lapos ta sa 17 gingon. Kung sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihawas dayon gikan sa tubig ug tan-awa, nabukas ang langit ug iya nakita ang espiritu sa Dios nga mikunsad ingon nga salampati ug mipahiluna kini sa ibabaw niya. Ug aniya karon usa ka tingog gikan sa langit nag-ingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga kaniya may kalipay ako. Busa, kung kinsa diay kato, mao kato ang mikunsad ingon og salampati diha kang Kristo, espiritu sa Dios. Na kuno sa espiritu sa Dios, Lucas 3:21-22, og sa nabautismuhan na ang tanang tao, sa diha nga si Jesus nabautismuhan na og nagampo, ang langit na bukas og diha kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon og salampati. Ug gikan sa langit niya butang tingog nga nag-ingon, ikaw akong anak ka pinalangga, kanimo may kalipay ako. Busa, kadto di ay nakasulat di sa balaang kasulatan Lucas 3, kadto naa sa nakasulat sa Juan 1 versikulo 29 ug 33 mao kadto ang atong Ginoong Hesus Kristo ug ang mikunsad diha kaniya mao ang Espiritu Santo ug ang atong Ginoong Kristo matud pa ni Juan Bautista siya ang magbautismo, iya igabautismo mao ang Espiritu Santo kalayo. Kanang pagbautismo sa Espiritu Santo kalayo trabaho na sa Dios, dili na trabaho sa tao sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Karon atong susihon dinhi na sa panahon sa atong Ginoong Hesus Kristo, ang atong Ginoong Kristo nagtigom og napulo ug duha ka mga apostoles kanang mabasa sa Mateo 10:1 ug hangtod 4. Ug katong napulog duha ka mga apostoles, gihatagan to silag kagahom. Diin mao'y ilang buluhaton sa pagpanglakaw. Diin ang ilang pagpanglakaw dili lamang kay sa pagwali, bisan pa sa pagpanambal. Unsay atong prueba ni anak Brad Romy? Ang puriba niya na Brad Macarayo ato kini pagabasahon karon ang nakasulat sa Lucas iyang kapitulo 9 bersikulo 1 hangtod sa 2. Unya ang napulog duha iyang gipatigom o iyang gihatagan sila gahom o pagbulotan batok sa tanang mga yawa o sa pag-ayo sa mga sakit o iyang gipaadto sila aron sa pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios o sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Mao kana Brad Macarayo ang Busa, ang napulog duha ka mga apostolis. Una si Pedro, katapusan si Judas ni adtong panahona. Sila gitawag dili kay sa pagwali lang, kundi bisan pa ang buluhatong pagpanambal gihatag sa Dios ngadto kanila. Ug kato nga misyon sa mga apostolis sa unang panahon, dakog kalambigitan ni anang giingon nga gihatag nga gahom ngadto sa mga apostolis ang Espiritu Santo daan pas panahon pas atong Ginoong Kristo. Sa buluhaton nila nga pag panambal ni atong mga panahona, pag-ayos mga balatian o pagwali. Sa kagahom, naadakog kalambigitan ang Espiritu Santo bisan pa kung ang atong Ginoong Kristo mo'y nagpili kanila ug mo'y nagsugo kanila. Sa gahom nga ilang nadawatan o gipiyal kanila nga mo'y gigamit sa pagpanambal, dako nagkalambigitan ang Espiritu Santo. Nganuman, unang-una, ang tenor sa sinultian ni Juan nga Bautista, sa sunod kanako, adunay mo anhi nga gamhanan pa kay kanako,
Ang iyang igabautismo kaninyo, matod pa ni Juan Bautista, ang ipasabot niya si Kristo, mao ang Espiritu Santo kalayo. Karon, kay si Juan Bautista man ang mo bautismo, si Kristo man mao ang mo bautismo sa Espiritu Santo kalayo. Giunsa pagsulti ni Kristo ang gahom nga dawaton sa mga apostolis. Din mo ilang gigamit sa pagpanambal ni atong panahon na og nang lakaw sila og nangabig sila og mga tao. Ang tubag ni ana. Ang ilang gibuhat sa atong Ginoong Kristo tungod kay siya man ang magbautismo sa Espiritu Santo kalayo, unya ang mga apostolis magadawat magahom, giunsa ni Kristo sa pag-esplikar ang giingon nga gahom nga madawat. Kanos aba madawat sa mga apostolis bradsigi ang gahom nga gihatag ngadto kanila. Ato lang basahon sa mga buhat, Kapitulo 1, versikulo 8. Apan kamo magadawat hinuon og gahom sa diha nga kunsara na kamo sa Espiritu Santo ug kamo mao niya ang akong mga saksi sa Jerusalem ug sa tibuok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Busa, gumikan kay si Kristo ang gipasabot ni Juan nga Bautista nga mao ang mobautismo sa Espiritu Santo kalayo. Sa atong nabasa sa Biblia nagsaad na. Nag-ingon man dito sa Lucas 9:1 ug 2 nga gipatigom ang mga ang napulog duha, mo to mga napulog duha 12 ka mga apostoles. Sila gitagaan og gahom sa pagwali o sa pag-ayo sa mga balatian. Kanos anila nadawat, ninganong niingon may dakog kalambigitan ng Espiritu Santo, niingon si Kristo, magadawat mo gahom sa dihang mukunsad na ang Espiritu Santo kaninyo. Sa pagkunsad na sa Espiritu Santo o sa madawatan na nila ang Espiritu Santo, unsay resulta ni adtong giesplikar ni Juan nga Bautista nga kalayo, ang tubag. Giingon man ni Juan nga Bautista nga ang ibautismo ni Kristo mao ang Espiritu Santo kalayo. Naunsa pagkadawat sa mga apostoles, ang tubag. Sa dihang mikunsad ang Espiritu Santo, dihay mipakita kanila nga mga dila daw kalayo, nagtinagsaay sa pagpatong sa matag usa kanila. Basta kay giingon ni Kristo, pag mukunsad ang Espiritu Santo, magadawat sila gahom. Pag mukunsad na, pag nikunsad, unsay nakita? Mauna tong daw kalayo, unsay prueba ni ana. Kung basahon ta ang Biblia, Brad Hernan. Basahon ta lang Brad Makarayo ang buhat, Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod sa 4. Og sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes silang tanan nagkatigom sa usa ka dapit. Og sa kalit may miabot nga dahunog gikan sa langit ingon sa huros sa makusog nga hangin. O kini mipuno sa tibok balay diin didto sila na naglingkod og dihay mipakita kanila nga mga dila nga daw kalayo nga nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila 4 og silang tanan napuno sa Espiritu Santo og misugod sila sa pagsulti sa nagkalain-laing mga pinulungan sumala sa ipalitok kanila sa Espiritu. Gikuha lang nato ang punto mga kaigalan ug mga kaigsunan. Ang giingon ni Juan nga Bautista ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Karon, nagsaad na ang Kristo. Kay gisaaran man ang mga apostoles nga gihatagan man sila gahom aron kagahom sa pagwali o kagahom sa pag-ayo sa mga balatian. Giingnan na yon silang Kristo, magadawat mo gahom. Pero mao nang igabautismo ni Jesucristo ang Espiritu Santo kalayo. Gisaad ayon sa mga ni Kristo sa mga apostoles. Magadawat mo gahom sa diyang kakunsaran na kamo sa Espiritu Santo. Pagkunsad na, unsay nakita, daw dila nga daw kalayo. Mao ang gahom sa Dios. Ang nadawat na nila nga gipakasamag kalayo ni adtong panahon na. Ngani bisan pa sa panahon pa ni Moises. Diin si Moises nakakita. Diin ang manulunda nagpakita dito sa pinit. Diin nagsiga o nagkalayo. Ug mitawag ang Dios kaniya dito sa sapinit o sa pinit, wala masunog ni adtong panahon na. Unsay prueba ni anak Brad Israel kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia. Niya prueba na Brad Makarayo diri atong basahon sa Exodo kapitulo 3 bersikulo 1 lapos ngadto sa 4 giingon. Ug karon si Moises magbalantay sa mga karnero ni Sitro nga iyang ugangan ang saserdote sa Midian. Ug siya nagdala sa panon sa mga karnero sa likod sa kamingawan ug didto sa Horeb nga bukid sa Dios. Dos giingon. Ug nagpakita kaniya ang manulunda ni Jehova sa usa ka siga sa kalayo sa taliwala sa sampinit. Ug siya mitan-aw og aniya karon ang sampinit misiga sa kalayo ug ang sampinit wala maugdaw. O busa sa Tres panahon. giingon. Unya si Moises miingon, umadto ako aron tan-awon ko kining dakong talan-awon kung unsa ang hinungdan nga ang sampinit wala man masunog. 4 giingon. Ug nakita ni Jehova nga muadto siya tan-awa ang Dios miingon,
ug gitawag kaniya taliwala sa sampinit ug miingon, Moises, Moises, ug siya mitubag aniya ko. Busa, ang tingog ni batuan nagikan sa pinit, di naa ang siga sa kalayo. Diin, ang sa pinit, wala masunog. Busa ingon ni ana, sa panahon ni Moises o sa panahon sa mga apostolis, daw dila nga daw kalayo, nga mautong gisaad ni Kristo, kung mukunsad ng Espiritu Santo kadinyo, makadawat mo gahom. Pagkatuma na, daw dila nga daw kalayo pagkunsad na sa Espiritu Santo kanila. Nagtinagsaay sa pagpatong sa ibabaw sa matag usa kanila, diin gipahiluna o gipahiluna na ang gahom sa Dios. Diin sa ilang pagwali, dili kay pagwali lang, kundi inubanan na sa pagpakita sa gahom, diin nag-ayo na sila sa mga balatian ni adtong mga panahona. Maunay nabasa nato sa balaang kasulatan, ingon ni ana kaimportante nga gisgutan na ni Juan nga Bautista. Unsa ka importante ang dapit sa Espiritu Santo. Diin dako siya kalambigitan sa nahitabong dakong buluhaton sa mga apostoles, labi na sa pagpangayo sa mga balatian. Kana ang atong nabasa sa Biblia. Pero katong nadawatan nila nga gahom og Espiritu Santo sa ding mikunsad kanila. Kadto usa ka saad sa amahan. Diin kadto gahom nga gisaad sa amahan nga ilang madawat human sila makunsaran sa Espiritu Santo. Naabas Biblia Brad Rome nga katong gahom nga ilang gidawat nga gisaad sa atong Jesucristo kato saad sa amahan. Doon na gyud Brad Makarayo atong pagbasahon kining nakasulat sa Buhat sa kapitulo 24 bersikulo 48 hangtod sa 49 nagingon dinhi. Kamo mao ang mga saksi niining mga butanga ug tanawa igapadala ko kaninyo ang saad sa akong amahan apan pabilin una kamo sa siyudad hangtod nga masuluban na kamog gahom gikan sa kitasan. Busa giingon sa pagpahayag, pabilin kamo hangtod masuluban na kamo gahom, paabuta ang gisaad sa amahan. Nga maotong madawat ang gahom. Giyon sa pagsulti niya, giingon kamo mao ang mga saksi ni mga butanga ug tan-awa igapadala ko kaniyong saad sa akong amahan. Apan pabilin kamo syudad hangtod masuluban na kamo gahom gikan sa kaytasan. Kinsay nagsaad niadto? Mao ang amahan matud pas atong Jesucristo. Igo gisultis atong Jesucristo. Dini adtong panahona ang saad sa amahan nga magadawat sila gahom. Sa diha nga mukunsan ng Espiritu Santo natuman pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Diin didto kato nadawatan sa Jerusalem ug niadtong mga panahona daghang nahibulong na niadto sa pagpakadawat na nila sa gahom uban sa pagkunsad sa Espiritu Santo kanila nga ang gahom nga atong nabasa sa diha nga mikunsad ng Espiritu Santo kay ang giingon ni Kristo buhat 1:8 ang gahom mato pa magadawat mo gahom sa diha mo kunsad ng Espiritu Santo pagkunsad na unsay nagpakita daw dila nga daw kalayo gipakasama nagkalayo didto na nagsumikad nga ang mga apostolis gikahibulungan na ang ilang gipangbuhat bisan pa ang ilang mga buluhaton natong panahona kay dagko ng mga milagro nga nahimo sa ilang mga kamot. Hain ba nadawatan ato Brad Jiggy doon na bagay prueba na to nga sa Jerusalem to nadawat ug daghang nahibulong din ato sa dinadawatan ng ilang Espiritu Santo ug gahom. Aduna Brad Makarayo, ato lang basahon sa mga buhat kapitulo 2 bersikulo 5 paingon sa 13. Ug didto sa Jerusalem may nagpuyo nga mga Hudyo, mga taong masimbahon gikan sa tanang kanasuran ubos sa langit. Ug sa nabanha na ang kadaghanan nga nagpanugok sila og nangalibog kay ang matag-usa nakadungog man sa mga apostolis nga litok sa pinulungan sa matag-usa nga nakadungog. Ug sila na nahingangha og nangahibulong nga nag-ingon tan-awa ra dili ba mga Galileanhon man kini silang tanan nga nagpanulti? Ug naunsa ba nga ang tagsa-tagsa kanato nakadungog man kanila nga nagsulti sa atong matag kaugalingong pinulungan nga natawhan. Kita mga taga-Partea ug mga taga-Media ug mga taga-Ilam, mga mulupyo sa Mesopotamia, Judea ug Kapadosia, Panto ug Asia, Phrygia ug Pamphylia, Ehipto ug sa kayutaan sa Libya ug nga sakop sa Cyrene ug mga dumuloong gikan sa Roma, mga Hudyo ug mga kinabig, mga taga-Krita ug mga taga-Arabia, kitang tanan pinaagi sa atong matag kaugalingong mga sinultihan nakadungog nga kanila nga nagasugilon mahitungod sa kahibulungang mga buhat sa Dios ug ang tanan nga hingangha ug nangalibog nga nag-ingon. Sa usa ug usa unsa man kahibuot ipasabot ni ini apan dihay na nag-ingon agig bugal-bugal kana sila nangabasdak sa tamis nga bino. Busa didto to sa Jerusalem nadawatan sa gibasas kaubang ministro. Dito sa dapit nangatingala ang mga tao. Diin nadawatan na nila ang gahom. Ug sa ilang pagdawat niadtong panahona, sa ilang pagdawat niadtong panahona sa Espiritu Santo, ang giingon sa balaang kasulatan,
gipahayag na dayon nga na nagpakadawat sila sa gahom ni adto mga panahona og nahibulong ang mga naa sa Mesopotamia, Judea, Kapadosya, Punto ug Asia. Pero katong nadawatan nila nga Espiritu Santo ni adtong adlaw sa Pentecostes, nahitabo to tuman sa panagna sa propeta nga si Joel. Gipanagna nato unsay prueba. Basahon nato ang nakasulat sa balaang kasulatan sa Biblia. Tan-awon ta sa Biblia, Brad Hernan. Oo. Tan-awon ta og sa unsang paagi nga nadawatan to nila. Basahon na lang, Brad Macarayo, ang Buhat, Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod sa 18 ang atong pagkabasahon. Ang pagpakigpulong ni Pedro sa adlaw sa Pentecostes. Apan si Pedro, nga nagtindog uban sa napulok usa, mi patugbaw sa iyang tingog, o kanila misulti siya nga nag-ingon. Mga Hudiyo, og tanan kamo nga nagpuyo sa Jerusalem, sabtan ninyo kini, og patalinghugin ninyo ang akong mga pulong. Kay lahi ang inyong pagdahom, kini mga tawhana, dili, mga hubog, sanglit karon ikasyam paman lamang ang takna sa kabuntagon. Apan kini mao ang giingon sa propetang nga si Joel. 17. Og mahitabo sa kaulahiang mga adlaw nagaingon ang Dios nga pagabubuan ko sa akong espiritu ang tanang katawhan og magahimog mga propesya ang inyong mga anak nga lalaki og babay. Og ang inyong mga batan-on makakitag mga panan-awon og ang inyong mga tigulang magadamgo og mga damgo. 18. Oo, og niadtong mga adlaw ang akong mga ulipong lalaki og ang akong mga ulipong babay pagabubuan ko sa akong espiritu og sila magahimog mga propesya. Mao kana, Brad Macarayo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, ang Espiritu Santo sa atong nabasa sa Biblia gibukbo og niadtong mga panahon sa panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Natuman kunutog na itabo sa panagna sa usa ka propeta nga si Joel nga sa kaulahi ang mga adlaw ibukbo ang espiritu. Asa sa basahon ni Joel, Brad Rome, kung atong basahon ang nakasulat sa Biblia. Ato pagkabasahon din sa Joel Kapitulo 2 versikulo 28 nagingon dinhi. Ug unya na itabo sa ulahi nga igabubo ko ang akong espiritu ibabaw sa tanang unod og ang inyong mga anak nga babae ug ang inyong mga anak nga lalaki managpanagna, ang inyong mga taong tigulang managdamgo o sa mga damgo, ang inyong mga batanong lalaki makakita sa mga pananahon. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang giingon sa Biblia nga dunay mga ang atong nabasa sa Biblia gipanagna mo nang giingon ni Apostol Pedro dito sa Buhat 2 versikulo 14 hangtod versikulo 18 nga dunay giingon pagpaya gitagna nga magadamgo magakitag mga pananahon o sa atong nabasa sa Biblia. Mao na to ang pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, dito na gitagna ni propeta nga Joel na tinuod. Asa pa kinsa nga propeta? Si propeta Ezekiel nagtagna gyapon sa Ezekiel 36:26-27. Si Zacarias sab nga propeta nagtagna sab sa Zacarias 12:10, nagtagna pud ana pagbukbo sa espiritu nga ang espiritu ibukbo mo ang Espiritu Santo natuman pag-abot sa adlaw sa Pentecostes. Og si propeta Isaias nagtagna sab sa Isaias kapitulo 44 bersikulo 3. Iya pong gipasidaan-daan nga ibukbo sa kaulahi ang mga adlaw ng espiritu. Og sa pagkatuman namo tong pag-abot sa adlaw sa Pentecostes, din kato ang Espiritu Santo nga gipanagna sa mga propeta nga gisulti sa Dios nga ibukbo ang Espiritu Santo mutong giingon ni Kristo sa Lucas 24:48-49 nga gisaad sa amahan nga makadawat sila gahom og niingon ni Kristo sa Buhat 1:8 magadawat mo gahom sa diyang kakunsara na kamo sa Espiritu Santo. Mao nang giingon des nakasulat sa Biblia nga katunay gisaad sa amahan o gatong sa ara sa pagbubo sa Espiritu Santo nga natuman sa pag-abot sa Pentecostes, kadtoy dili na mubalik pa katong panagnaa nga kadtoy dili matuman gyud to base sa nakasulat sa Biblia. Unsay prueba ni anak Brad Israel kung susyon tang Biblia? Niya ang pruiba na, Brad Macarayo, itong basahon diri sa nakasulat sa Isaias Kapitulo 40. Kapitulo 55 bersikulo 11. Niya. Sumala sa gisitar mo nga sitas, Brad Macarayo, ingon niini ang atong mabasa og matagad.
sa nakasulat sa Biblia. Sa Isaias Kapitulo 55. Sige. Niya atong mabasa, Brad Makarayo. Sa ingon, nini ang atong mabasa. Ikiling ang imong igdulungog. Versikulo Isaiah 55:11. niya. Sa ingon nini, mauman ang akong pulong ug magagula gikan sa akong baba kini dili mobalik kanako nga walay kapuslanan kundili nga kini magatuman sa akong gikahimutan ug kini magapauswag sa butang nga tungod niya na kini akong igapadala. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Nga giingon nga ang pulong dili na mobalik pa kaniya. Kung dili ka na gyud matuman sa ato pa katong pagsultihang ibubo ang espiritu nga mao Espiritu Santo dili na to ingon mabakwi pa. Katoy matuman og katopoy dili na kinahanglan pikon pangtuhod ingon nga magluhod nga kato ampuon pa nga ampuon o pangamuyoon pa og ampuon pa aron matuman ng saad nga pagbubo sa Espiritu Santo matuman gito bisan pagdili na ipaagi pagampuon sa prueba anak Brad Jige. Ato lang basahon sa New World Translation sa Isaias Kapitulo 45, versikulo 23. Pinaagi sa akong kaugalingon ako nanungpa gikan sa akong baba sa pagkamatarong ang pulong migula aron kini dili mo balik aron kanako ang tanang tuhod muluhod ang tanang dila manumpa. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Giingon sa Biblia nga ang katudili na kinahanglan na katupik on pang tuhod. Buti pasabot madili na kinahanglan ampuon pa to. Kay para gyud nga madayon ang pagbubo sa Espiritu Santo. Bisan pagdili pangamuyoon katong sultiha sa amahan nga gisulti nas mga propeta gipanagna sama ni Joel 2:28, Ezekiel 36:26-27, sa Zacarias 12:10, sa Isaias 44 versikulo 3. Wala nagpasabot na. Nagipang-summarize ko lang ang Ezekiel ug Zacarias ug Isaias. Din gibubo na ang gibasa ta kang propeta Joel 2:28. Busa sa nakasulat sa balang kasulatan dili na kinahanglan nakatupik-on pa ang tuhod. Dili na kinahanglan nga magluhod pa. Muna'y nakasulat sa balaang kasulatan. Og ni adtong mga panahona, diin gibubo na didtos mga apostoles ang resulta sa giingon ni Juan nga Bautista. Ang iyang igabautismo kaninyo mong Espiritu Santong kalayo giunsa ni Kristo. Ang gahom. Gisaad. Dewato ninyo ng gahom sa diyang mukunsad ng Espiritu Santo. Pagkunsad na, unsay nakita. Natuman ang giingon ni Juan Bautista. Ang iyang igabautismo kanina mo Espiritu Santo kalayo. Pagkunsad na si Espiritu Santo, kay gahoman ang giingon ni Kristo sa buhat 1:8. Ang resultas, pagkunsad na, napuno na si Espiritu Santo, unsay nagpakita. Daw dila nga daw kalayo. O na. Unsa na dayon nahitabo. Didto na ni gawa sa baba ni Pablo. Nga sa ilang pagwali, dili kay sab, wali lang. Ug makabibihag nga kaigmat sa mga pulong kundili nagnunot na ang gahom diya sa ilang kamot diin tumano na ang naa sa Lucas 9:1-2 nga mang-ayo na sila sa mga balatian sa tao human mikunsad ang Espiritu Santo ngadto kanila. Unsay prueba ni ana kung basahon ta ang nakasulat sa Biblia. Brad Hernan. Basahon ta lang Brad Macrayo ang priba sa unang Korinto Kapitulo 2 versikulo 4 hangtod sa 5 ang atong pagabasahon. Ug ang akong pagsulti ug akong pagwali dili pinagi sa makabibihag nga kaigmat sa mga pulong, kundili pinagi sa pagpadayag sa espiritu ug sa gahom. 5 aron ang inyong pagtuo magasukad dili diha sa kaalam sa mga tao kundili diha sa gahom sa Dios. Busa diha sa gahom sa Dios matod pa aron ang pagtuo sa tao dili magasukad sa kaalam sa mga tao kundili hinubanan sa gahom sa Dios. Di lamang kay nagbula-bula ra sa baba. Human og basa sa Biblia, konklusyon diha ra kutob. Dunay giingon ni Apostol Pablo nga naa pa nagnunot ang gahom niadto sa ilang pagwali. Ug nahitabo lamang kana nga nakasulti si Apostol Pablo ug sa iyang pagsulti nga dili pinaagis makabibihag nga kaigmat lamang ang iyang pagwali kun dili inubanan sa pagpadayag sa gahom. Makapruiba bas Pablo? Makapruiba. Ngani dili kay istorya lang. Ngano man kung basahon nato ang kasaysayan, Brad Israel, sa panahon ni Pablo, diin siya nagsulti, ngang iyang pagwali, dili kay kutob, Brad, kundi inubanan ang gahom sa Dios. Naabagi ebidensya, prueba, Brad Israel? Niya atong basahon Brad Magarayo diri sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 19 bersikulo 11 Lapos 12 giingon. Ug ang Dios naghimog dagkong mga milagro pinaagi sa kamot ni Pablo. Nga tungod niini ang mga masakiton gipanagdad-an og mga panyo o mga tapis nga nahidapat sa lawas ni Pablo og sila nangaayo sa ilang mga sakit og nahingangha kanila og ang espiritu nga dautan. Mo na atong nangaayo Brad Makarayo ang mga masakiton gidad-an lang si
Apostol Pablo og mga panapton tapi sa unang panahon na dapat sa lawas ni Apostol Pablo sila nangaayos sila sa balatian. Oh, busa unsa man tong ang Dios naghimog dagko mga milagro, si Pablo na puno sa Espiritu Santo na bisag kaulahian sa mga siya mao ang pinakaulahi ng apostolis. Mabasa sa buhat 13:9, si Pablo na puno, si Saulo gingalan si Pablo na puno sa Espiritu Santo. Oh, na sa ato pa nakadawat. Sa diya nga nadawatan mo na tong giingon ni Kristo. Sa pagsulting Pablo, doon na sa prueba, dili ka istorya lang. Ang problema lang karon ug ang siguroon sa uban, maglitok-litok las ngalan. Kanang maglitok-litok sa mga pinulungan, pero pangitaan na karong gahom asa. Ha? Ang siguro ra nga kabalog litok sa nagkalain pinulungan, kay nakadawat sa Espiritu, ang pangutaan na karon. O pangitaan nas gahom, naa? Usa na ang pag-ayos balatian, naa? Pila ka buok? Pila ka gatos ka mga tao nakabig? Pinaagi sa natad sa giingon nga resulta sa pagdawat sa Espiritu Santo. Adios. Na, mao ni ang ato nabasa sa Biblia, mo na giingon ni Pablo, siya kung musulti dunay prueba. Now, dinhi nata karon. Dili kay si Pablo lang, daghan sila nga mga apostolis. Ang Dios naghimog dagko mga milagro pinaagis kamot sa mga apostolis unsay prueba, Brad Romy. Ang prueba niya na Brad Macrayo dinhi atong pagbasahon karon sa buhat sa iyang kapitulo 5 bersikulo 12. O pinagi sa kamot sa mga apostolis, daghan ang mga ilanan, o mga kaibulungan nga nagahimo sa tubangan sa katawhan, o silang tanan dito magtiguman sa portiko ni Salomon. Oh, busa sa nakasulat sa balang kasulatan, munay prueba nga dili kay si Pablo lang, mga apostolis. Kay mo gisaran no dito sa nakasulat sa Lucas 9:1-2. So, dito dili kay sa pagwali lang, naana ang pagpangayo sa mga balatian sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Naana pagpadayag sa ilang pagkabig sa pagwali unang-una, ug ingon man nagnunot ang pag-ayo sa mga balatian sa nakakita sa mga milagro, daghan ang midawat ni atong panahona og nangakabig sa mga apostolis. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, lamang ang ilang nadawatan nga Espiritu Santo katong maoy adakog kalambigitan sa gahom nga ilang nadawatan, pag-ayo sa mga balatian, katoy patinga lamang sa atong mabasa sa Biblia o sa prueba, Brad Jiggy. Ato lang basahon sa ikaduhang mga taga-Korinto, Kapitulo 1, versikulo 22. Siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu, ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Busa, patinga lamang to. Kay patinga, doon na pa di ay kasunod. Kinsay nagsaad atong patinga? Butang ko panalitan, magpatahi kag pantalon, ang bayad usa ka libo. O gidawna nimo 500. Sa diha nga imo nang lukaton, kay nahuman nagtahi, tagaan na puglaing 500. Busa kato kay partial man, dito sa mga apostolis, asa man ning kasunod og hingpit ng pagdawat. Maila og makwenta nato ni. Ngano man, kinsay nagsaad sa Espiritu Santong nadawatan sa mga apostoles, mautong naa dito nag-uban sa pagpanambal nila. Ang amahan sa atong nabasa sa Biblia, unya unsay ilahanan, dili nato kinahanglan pangamuyuon pa, di nato kinaampuon pa. Kinsay nagsaad ni ining Espiritu Santo nga mauni karon ang giingon nga hingpit nga pagdawat? Si Kristo ang nagsaad na pod. Sa una ang nagsaad ang amahan man to. Unya dili nato kinahanglan ampuon pa. Nabasa sa Isaias 45:23 gibasa sa kaubang ministro Brother Jiggy Bangkarayo. Karon maning kasunod nga Espiritu Santo nga giingon ni Pablo nga mao ni hingpit kay patinga lang ang ilang nadawatan. Maotong ang nagsaad ang ato na pong Ginoong Hesukristo. Og ang Espiritu Santo nga gisaad ni Kristo di na pod na kinahanglan pangamuyoon pa na. Kinahanglan nga kanang Espiritu Santo gisaad sa atong Hesukristo, kinahanglan na nga kana ampuon o giampo sa atong Ginoo Kristo. Samtang katong Espiritu Santo gibubos adlas Pentecostes, dili nato kinahanglan ampuon pa. Pero ang atong Ginoo Kristo nagampo na gyud pod para nga ipadala ang Espiritu Santo. Ug ang Espiritu Santo makig-uban na gyud sa mga katawhan unsay prueba ni anak Brad Hernan. Basahon ta lang, Brad Macarayo, ang Juan Kapitulo 14, versikulo 15 hangtod sa 17 sa Biblia nga unang hubad sa King James. Nga ang pinadayag, gitawag ni Nigbugna o ang Santiago gitawag ni Nighagubo. Mao kini ang atong matagad mga igsoon. Kung nahagugma kamo kanako, magabantay kamo sa akong mga sugo. Og ako magaampo samahan matud pa sa atong Ginoo Kristo, og siya maghatag kaninyo og lain nga maglilipay aron siya magpuyo uban kaninyo sa walay katapusan. 17 nga mao ang espiritu sa kamatuoran nga ang kalibutan dili makadawat kay dili niya makita siya
bisan maila apan kamo makaila kaniya kay mopabilin siya uban kaninyo og anha kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang Espiritu Santo, mato pa ni Kristo, if you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and He shall give you another comforter. Busa, ako magaampo sa amahan, kung nagugma kamo kanako, inyo pagatumanan o kumasugog, ako magaampo sa amahan, huwag kamo iyang pagatagag, laing mo nalaban, maglilipay, nga mao ang Espiritu Santo. Ang Espiritus kamatuoran. Sa atong nabasa sa Biblia, ang kalainan, dunay duwa nga gisaad. Una, gibukbo ang Espiritu Santo. Natuman pag-abot sa Adlas Pentecostes, katong Espiritu Santong gibukbo, di na kinahanglan ang puon. Doon na po'y gisaad ng Espiritu Santo nga makiguban o puyo, mauna nang giampo sa atong Ginoong Kristo nga ikapadala sa amahan, dinis kalibutan nga makiguban sa mga katawhan, hangtod sa kangturan, mupabilin sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa ingon ni ana, now sa diya nga ang Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Kristo nga giampo sa atong Ginoong Kristo sa amahan aron ipadala diri sa kalibutan, Brad Rome. Doon na ba'y gihatag nga ilhanan? Ang tubag doon na sa ilhanan. Pero Brad Rome, unsa dayon ang ilhanan nga gitagna sa Biblia? Human nga ang Espiritu Santo gisaad ni Kristo ug si Kristo nag-ampo aron nga ang iyang gisaad nga Espiritu Santo ipadala diri sa kalibutan. Sa pagdala, Brad Rome, ang Espiritu Santo ang tuyo makig-uban sa mga katawhan. Unsa dayoy buluhaton sa mga katawhan nga pakig-ubanan sa Espiritu Santo, Brad Rome? Adunay mga tao, Brad Makarayo, nga magwali sa Espiritu Santo. Walay lain, walay kaulaw, kita ka na, Brad Makarayo. Ato lang pagkabasahon din sa nakasulat sa unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 12. Ug kanila gipadayag, nga dili sa ilang kaugalingon, kung dili kaninyo na nag-alagad sila, diya sa mga butang nga karon, di kapahilbalo na kaninyo, pinaagi sa mga tao, nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo, nga pinadala gikan sa langit, mga butangan niini ang mga manulunda nang andoy sa pagsudom. Busa, doon na dayoy mga tao himuong kasangkapanon. Katod ang Espiritu Santo nga giampo sa atong Ginoong Kristo aron ipadala diri sa kalibutan. Ang nabasa nato, kato mga tao pagigubanan si Espiritu Santo ang ilang trabaho magwali sa Espiritu Santo. Kinsang mga tawhana, mato pa ni Brad Rome. Kami nga mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Now, dinhi na ta. Sa pagtukod ni Master sa pagtulunan kinira. Kay giangkon man, matod pas kaubang ministro, kami nga mga magwawali sa PBCM maoy katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo. Ang pangutana mao ni, ang pagtulon ang PBCM dili ingon nga sa istorya lang. Ngani gitukod ni Master ang pagtulon ang PBCM ang purpose para nga ang mga tao, para ikasangyaw unang-una, ang ngalan sa kapunungan o pagtulon ang gitukod ni Master, nakargas bylaws ka na nga narehistro sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013. Giingon ka na diha, Brad Hernan, basaha ko no, kung unsa diha, nga naaga ni ang hulagway sa mga board of director diha, nga naa diha, nas Master na apod ang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, makita diha, napos Danilo Nakwa, o gingon naapo diha ang mga naadain ang mga board of director diha. Betadaon na to ang mga kuan diha na unsay ngalan sa kapunungan gitukod ni Master ug unsay tuyog tumong niini nganong gitukod ni Master ang pagtulon-an, Brad Hernan. Na Brad Makarayo, basahon ta ang una, ang first, the name of the said corporation shall be Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Second, that the purpose of which corporation is formed are numero 1 or number 1, to propagate the faith in the Holy Spirit incarnate and the Christian teachings on charity, mercy, and benevolence. 2, to relieve or minimize human sufferings, render medical and dental assistance to the needy and the sick, and the late missionaries make available. Bisag diha lang takoto. Punto lang, Brad Makarayo. Unsay gibasa? Una ang pangalan sa kapunungan mao Philippine Benevolent Christian Missionaries. Ikaduha, ang una gyud nga katuyuan mao ang pagsangyaw sa Kristohanong pagtulunan, sa pagkaluoy, pagpasaylo, pagkalulot. Ikaduha, niya ang punto, paghupay, pagkunhod, sa tawhanong kasakit, o sa pagyod, paghatag og pagtambal, medikal ug dental, ngadto sa nanginahanglan ug sa mga masakiton. Ang pangutana, mao ni tuyo ni Master, nga dakong buluhaton sa PBCM. Karon, ko to brabas istorya,
nga si Master nagparehistro dito sa Security Services Commission ni ining PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries na rehistro under sa numero 45013? Wala. Pagtukod ni Master sa pagtulon ang PBCM 1967 na rehistro tuig 1971, ang mga misyonarya gipang train sa pagtambal. Aron doon na sila buluhaton sa pagpanambal o pagsangyaw sa balita sa Espiritu Santo. Nagnunot dayon sa pagwali sa Espiritu Santo. Diin kun ang mga apostoles nakabuhat man sila sa dakong buluhaton, diin nagayos mga balatian ang pagtulon ang PBCM. Naapod ni anang buluhatuna. Mao nga nagdaghan ang PBCM nga nakakita sa dagkong mga milagro. Ingon ni anak mo dakong buluhaton. O niya mo ingon ning among katuhang kini nga kusog kay mo daot sa PBCM. Ha? Nga maunang giingon nga tanawa yang programa tingos ka matuura mit Silbindilyo. Adi na nato na kung ano kay ngano man huna. Ha? Moingon siya nga ang PBCM nagkagamay. Do. Ha? Wa ka makuan gipangumusta ko ang mga kaigsuonan nga bag-ong nakabig dito sa dapit sa Cotabato unsa kabaga sila. Ha? Ni adtong pitsa 26 paingon sa pitsa 29. Kay nanguli mis Cagayan pitsa 29. Pila kadaghan o pila sila ka mga tawo nga nakabig dito. Sa unsang buluhatuna, dili kay sa istorya lang. Ha? Di pa na mao. Muna gihingon lagi. Ha? Nagbuhat tas tagsa-tagsa ka buluhaton busa. Pagbula-bula sa baba mo sa paghilabot sa PBCM total mo atubang ratang tanan. Ang atong paningkamot diha raon niya na masukod kung tinuod ba ang atong pagwalig dili. Kanara. Inikabot sa tukmang panahon. Basta ang side sa PBCM wa masipyat. Alang ni adtong naglantas Facebook karo YouTube diya dapit sa Cotabato dagbaga sila nga nangakabig ug kana mga kaigsuonan paabuton ramo namo dinhi sa PBCM compound aron matubang sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio aron makuha mo sa mga kaliguonan og PBCM ID aron kamo mahimong tinuod nga membro sa PBCM human nga kamo nakadawat sa pagampo nara mo nang gihuwat mo namo dinhi karon dinhi na atong lantawon dinhi na. Brad Ziggy, nasipyat ba ang atong mga kaigsuonan? Diin, mga lagad sa Espiritu Santo, labi na ni atong naadbisitahan, ni atong miaging, mga adlaw. Brad Ziggy, nasipyat ba sila sa pagpangalagad sa Espiritu Santo? Wala. Wala, Brad Makarayog. Ato ang basahon ang pulong sa Dios sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, naana, ang nakasulat sa balaang kasulatan, unsay pruiba, ngano nga sila, ngano nga, adunay pag, nag-ingon ta nga, nasipyat ba sila? Katong mga bagong nidawat sa pagampo, ha? Di lamang kay sa pagwali la, kundi dunay mga nagkita dito nga mga ilhanan. So ang atong nakita sa balaang kasulatan, unsa? Naadiha nga mga lagad sa Espiritu Santo, busa wala sila masipyat, ato lang gipabati sa ere. Sa atong nabasa sa Biblia, may pagpangalagad sa Espiritu Santong pagbago. Nganong magpailalom ka sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Tungod kay ang Espiritu Santo mutudlo sa tanang mga butang. Hinumdumi nga sa panahon sa mga apostoles, nag-ingon si Kristo magadawat mo gahom sa diyang kakunsara na mo sa Espiritu Santo. Na nakita na nato ang mga milagro dito sa ilang kamot ni atong panahon na naunsa nakaha. Kung ang Espiritu Santo na mangunay sa pagtudlo sa iyang mga tao. Inubanan sa gibutang nga giya nga mao kanang mga tao nga mao nang magwali sa Espiritu Santo nga natuman kanamo nga mga ministro sa PBCM. Now dinhi na atong susihon sa Biblia. Unsay hinungdan Brad Jisrael, nganong ang Espiritu Santo, dunagi atong buluhaton gyud sa pagwali sa Espiritu Santo, unang-una para maatubang ang mga tao sa pagpangalagad diya sa Espiritu Santo. Nganong ang tao mga lagad sa Espiritu Santo aron mailalom sa pagtudlo sa Espiritu Santo. Unsay hinungdan Brad Jisrael, nganong kinanglan gid ang tao mga lagad sa Espiritu Santo. Espiritu Santo, unsa gyud ang buluhaton sa Espiritu Santo Brad Jisrael? Ang buluhaton sa Espiritu Santo, Brad Macarayo, kini siya mao'y magsulti o maghatag ngadto sa mga butang, Brad Macarayo. Siya ay mutudlo. Oo. Niatong basahon diri sa nakasulat sa Juan Kapitulo 14, versikulo 26, apan, inigabot unya sa manlalaban ang Espiritu Santo, gikan samahan, ngayon ang Espiritu Santo sa kamatuoran, gikan Sa samahan. ato, ang gibasa mo,
sa kwan, sa 15 man. Oh. 14:25-26 palihog pagbasa Brad Israel. 14:25-26 kay ang gibasa mo kapitulo 15 man bersikulo 25-26. Dito sa bersikulo dito sa kapitulo 14. Palihog basa. Niya Brad Makarayo, sumala sa gitsar mga sitas gingon. Kining mga butang nga gisulti ko kaninyo samtang niya pa ako uban kaninyo apan ang manalaban. Ang Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan. Siya ang manalaban lugar mao ang magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang Espiritu Santo di ay magtudlo sa tanang butang. Busa ngano nga ang Espiritu Santo importante nga naadya nga na ang tao mag-alagad, mailalom kas pag-alagad para nga mailalom kas pagtudlo sa Espiritu Santo. Unsay gihatag nga panagna sa Biblia para ang tao magiyahan, dunay magwali sa Espiritu Santo gitagna unang Pedro 12 ug kana mao ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Busa mo bitaw nga niadtong panahon dihin naadya atubangan sa daghang duot sa mga membro doon na po'y niadto ka nato aron makigharap-harapan siring unya nahulog og lantugi. Muna giingon lagi nga ato naman ang party nga buluhaton sa mga ministros PBCM. Di na gyud na malikayan. Busa sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, atong tan-awon karon sa balaang kasulatan. Brad Hernan, unsa ba ang usa sa mga butang nga ihatag sa Espiritu Santo ngadto sa iyang mga tao? Na Brad Makarayo, helmet sa kaluwasan o gahom aron sa pag sukol sa mga kaaway. Nga mao ang pulong sa Dios. Oo, mao Unsay kini prueba? Brad Makarayo atong basahon ng priba sa Episo 6 bersikulo 17 sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Mao kini atong matagad. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Mao kana Brad Makarayo. Busa, ang pulong di ay sa Dios, mao ang ihatag sa Espiritu Santo sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Now, unsa man ang nahitabo sa balaang kasulatan, ang pagpangalaga di ay dia sa Espiritu Santo busa wala masayop. Brad Rome, Brad Hernan, Brad Israel, Brad Jiggy, ang atong mga kaigsuonan nga kapidan, baga nga mga tao nga nangakabig nato dito bag-o pa lang tulo ka adlaw ang mga bag-o pa lang niadtong nagsunod nga tulo ka adlaw 26 ug 29. Then naminaw sa doktrina og ingon man naa sa matang sa pagpakita sa milagro. Niadtong mga panahona og nianang mga bahina usa kana nga buluhaton diin sa subo lang paladongon gipanamastabasan ni Mitchell Bendilio sa pag-istorya ang PBCM. Sige lang. Sige lang, ang amo may sigutan ka man lang namo kay imo maming ikarga kanunay di sa programa mo tingog sa kamaturan di pulog. Amo lang sang lang taon unsay seguridad sa mga kaigsuonan nga bag-o pang nangakabig ug baga nga mga kaigsuonan. Nya atong tan-awon diri sa balaang kasulatan. Dinhi na ta. Sa balaang kasulatan, Brad Rumi atong tan-awon sa Biblia. Unsay ikagarantiya ni anang pulong nga ihatag sa Espiritu Santo uban sa mga butang nga iyang ihatag ug sa pulong nga gipakasamag espada alang sa ikaunsa kana Brad Rumi alang unsay gitagan-an sa Espiritu Santo ana diin ang iyang gitagaan mao ang Espiritu Santo ug mao ang mga katawhan ug ang purpose ngano gitagan-an sa Espiritu Santo ug gitagaan sa Espiritu Santo ang iyang mga katawhan ni anang mga pulong sa Dios. Unsang panahona ang gitagan-an sa Espiritu Santo ni anak Brad Rumi? Kining pulong nga Brad Makarayo, luwas kini sa tinggutom o sa gubat. Sa ato pa gitagana na alang sa gubat o gutom. Oh. Unsay prueba? Atong pagbasahon din sa nakasulat sa Hub kapitulo 5 bersikulo 20. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga kana di ay pulong nga gipakasamag espada nga gitudlo sa Dios nga Espiritu Santo gihatag sa mga tao ang purpose gigamit na sa pagtulon ang PBCM unang-una unsa pagpangayo sa mga balatian. Ikaduha unsa mao na nang giingon gitagana mahitabo man ang gutom sa kalibutan mahitabo man ang gubat matod pa sa tinggutom o luwason kamo sa tinggutom magaluwas siya kaninyo gikan sa kamatayon gisunod ayon og ang gubat
gikan sa kagahom sa espada. Nga ang espada mao kadto ang pulong sa Dios. Nga gitudlo, nga gihatag sa Espiritu Santo, ngano nga luwason ka pinagisgahom sa gipakasama espada ang pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios gamahanan diya sa buhat 4 bersikulo 12, gamahanan ang pulong sa Dios. Sa gahom sa pulong sa Dios. Nga ihatag sa Espiritu Santo ngadto sa iyang mga katawhan. Mao kana ang magamit pag abot sa tukmang panahon. Pwede pa ni anang panahon na palingog-lingugan sa tao, pero pag abot sa panahon, magpangita gyud ang tao. Asa na ni ang nakasulat ka sa Biblia nga pulong nga mao kana magkaguto man og gubat man luwason ta sa kagahom pinaagi sa espada nga mao ang pulong sa Dios diya sa Efeso 6:17 ug Job 5:20. Ingon ni ana ang nakasulat sa balang kasulatan. Karon din hinata mahitabo bagid ang gutom, mahitabo bagid ang gubat, ang tubag mahitabo kay kana gilatid sa balang kasulatan. Mao bitaw nga giingon sa Mateo 5:18 walay pagasayloan bisan o sa kakudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Sa kudlit nga gikudlit na daan diya sa Bibliang panagna kana tumanon gina hangtod mo abot as tulpok din ang tulpok mao ang katapusan sa kapanahonan nga gitakda din mo atubang tagdakong gutom ug mo atubang taog dakong kalaglagan dinhi sa ibabaw sa naong sayuta unsay prueba ni ana Brad Ziggy nga may tabo gyud ang gutom ug kana may tabo gyud ang giingon. Kay duha ka matang ang nakasulat sa Biblia, kalayo nga mao ang gahom o kalayo nga mao nang makaayo nga maong gahom, kalayo nga makadisgrasya sa tao. Asa ning kalayo nga makadisgrasya na pus tao nga gilatid sa Biblia, Brad Ziggy? Ato lang basahon sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6. Ang yuta paghahimuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod kay si Jehova maoy nagsulti ni ining pulonga. Tungod ni ini ang tunglo maoy naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nga sunog ug diutay lamang ang nanghibilin. Busa dunay paglaglag sa Dios. Gikudlit na sa Biblia. Gilatid na sa Biblia, hangtod gibutangan, tulpok gipagamyan pa. Period. Diha ra kutob kanang panagna, muabot gid ana. Finishing line. Nagiingon sa Dios, unsa na? Mao na nang ang yuta himuon nga walay sulod. Pag walay sulod unsay makaon mo? Ha? Unsay kaunon sa tao ni anang panahon na? Diin ang yuta masunog. Pinaagi sa nagkasala nga mga tao pero painomdom dunay jutay nga mahibilin. Munay giingon ko, kitang tanan, Mitchell Bindilyo, kitang tanan, bula las baba, atake las BBCM. Total, kada isa nato musangko ra man ta pag abot sa unahan. Di ano niya nato masukod unya og tinuod ba ang ato unya ang paghilab-hilab tanay sa usak-usa. Ana ra nga sistema. Pag abot sa panahon di ana unya nato, na magi mga bilin, naapoy mga wala niya ng panahon na. Ha? Jutay lang ang manghibilin, naapoy mahibilin, pero naay mga sunog ni anang panahon na. Pinaagi ni anang kalayo. Karon atong susyon sa Biblia. Kining tunglo, mao gini mo ingon, mao gini makasunog, kalayo nga makasunog sa yuta ug muhimong walay sulod. Ikapilabang tunglo, Brad Jisrael, ang muhimong walay sulod sa yuta ug makapahimong gutom diri sa ibabaw sa naong sa yuta ug mulaglag sa nagkasala pero dunay jutay nga nanghibilin. Ikatulong tunglo kana Brad Makarayo diri atong basahon diri sa unang hubad sa King James Version nga ang Santiago gitawag og Jacobo ug ang Pinadaya gitawag og Bugna diri sa atong basahon sa Bugna kapitulo 11 bersikulo 14 giingon mingagi na ikaduha ka tunglo anya karon ang ikatulo ka tunglo moabot sa madali. Busa sa nakasulat sa Biblia do na di ay giingon nga ikatulong tunglo. Ang ikatulong tunglo mo na moabot. Betan-ahon ta sa Biblia Brad Hernan kun atong susyon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Unsa ba ang giingon ikatulong tunglo nga moay mosunog? Dinhi sa yuta sa atong nabasa sa Biblia mo na giingon ta nga kalayo nga makadisgrasya. Doon na giingon ni Juan nga Bautista nga magadawat mo gahom sa giingon pagpayag nga giingon niya nga ang igabautismo ni Kristo Espiritu Santo kalayo, ang kalayo gipasabot nagtinagsaay sa pagpatong sa matag ibabaw sa matag apostoles mo tong giingon ni Kristo magpagmukunsa ng Espiritu Santo kaninyo magadawat mo gahom. Ang gahom nga nadawatan nila daw kalayo sa atong nabasa gipakasamag kalayo sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo ngadto kanila. Doon na po'y kalayo nga giingon nga makadisgrasya mao na tong giingon nga ikatulong tunglo. Unsa ba ni ikatulong tunglo Brad Hernan nga musunog sa ibaw sa naong siyuta? Sakit ka na paminahon Brad Makarayo pero scripted naman sa imong giingon nga walay pagkasayloan gibasa mo ang 5:18 sa Mateo basahon ta usab ang Isaias kapitulo 42 bersikulo 25 kini nga kalayo mao kini ang kusog sa gubat mao kini ang
punto Brad Makarayo itong pagkabasahon. Tungod nini yang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod nini og kini nakasunog kaniya apan kini wala kaniya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang kana dayang kalayo nga gipasabot ikatulong tunglo mao ang ikatulong gubat sa kalibutan. Pag abot sa ikatulong gubat sa kalibutan mo na giingon nga kalayo nga makadisgrasya. Dunay kalayo pero ang kalauman dunay kalayo nga mao ang gahom din ang maghatag di ana mong Espiritu Santo uban sa mga pulong nga iyang gitagana alang sa iyang mga katawhan nga iyang gihatag nga gipanagna sa Biblia ug kana mo'y paampingan sa tanan nga mga iyang mga natagaan. Sa tanan nga mga PBCM pahinumdum lang, ampingan lang nato ang mga butang nga gihatag di Master kanato hangtod buabot na ang gitagal nga kapanahonan nga gipanagna sa Biblia kay kitang tanan mo atubang ragyod sa ikatulong gubat sa kalibutan nga maong dakong kasakitan. Ang atong paglaom ana mao ragyod ang Dios nga Espiritu Santo. Busa pagpahinumdum sa tanang mga PBCM sa atong dakong buluhaton. Nga gipiyan ni Master kanato. Dili lamang kay sa atong pagpanginabuhi nga material lang, kundi bisan pa sa atong buluhaton nga mao ang pagpangayo sa mga balatian. O sa pagsangyaw, diin dako natong buluhaton isip kita misyonaryo ug misyonarya nga ania sa PBCM. Ingon ni ana ang nakasulat sa balaang kasulatan. Busa si Master na ang bahala magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan. Kita nasayod na daan sa gitudlo ni Master ang ato lang buluhaton ang pagpangita sa atong mga kaigsuonan diin giingon ni Master nga daghan pa siyang taos gawas nga wala pa moabot dinhi. Busa kana mao ang dako natong buluhaton. Sa pagpangita sa atong mga kaigsuonan di naa sila nahimutang sa nagkalain-lain nga mga dapit. Wala naman kitay oras mga kaigalan ug mga kaigsuonan. Atong panghinautan Brad Rome, Brad Hernan, Brad Israel, Brad Ziggy nga sa dili pa mahitabo ay katulong gubat sa kalibutan nga unta ato nang ikauban ang atong mga kaigsuonan nga wala pa moabot dinhi sa pagtulon ang PBCM. Sa ngalan na lang sa balang magtutudlo, Divine Master Tomas D. Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kininyong alagad sa kanginan ni Evangelista, Brother Hermogenes Macarayo, o gubanon sa sakong kauban ng mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Kinisabi niyo sa Evangelista Brother Ronaldo Pipi. Kinisab si Brother Romira Macamos. Kiniusab si Brother Gistrel Macarayo Kamingon sa samang takna o samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. May gabi ka natong tanan.